ang tradisyon nga gihimog tao nagikan na sa pundok nga gitukod ra pud og tao. Kabalo ba mo asa nagikan ang tradisyon nga hinimog tao? Ang atong tubag mga higala maigsuon, ang tradisyon nga gihimog tao nagikan na sa pundok nga gitukod ra pud og tao. Muna kung ato ang aninawon pagsakto ang kamatuoran, mahibaw ang gyud nato nga kining maong mga butanga kanang maong mga pagtulun-ana wala gyud koneksyon sa ato ang Ginoong Hesukristo. So unsa man pananglitan ang mga tradisyon nga hinimog tao? For example, number 1, kanang Bible alone. Kanang doktrina nga Biblia lang or Bible alone, dili na nagikan kang Ginoong Hesukristo. Kung dili nagikan na kang Martin Luther. Before Martin Luther or before sa tawagin mga forerunner sa mga protestante, unang sa mga amigo nato nga mga dili katoliko, why nagtudloan ng Biblia lang? Og never pug ka makabasa sa balaang kasulatan nga naay nagtudlo nga mga apostol or even ang ato ang Ginoong Hesukristo nagtudlo sa Biblia lang. Dili ka makabasa. So therefore kana nga pagtulunan kana nga hinimog tao or gikan kana sa tradisyon nga hinimog tao. Another pa nga makaingunta nga tradisyon nga hinimo og tao, kanang mutuo sila ang mga pastoy nga way koneksyon sa ato ang Ginoong Hesukristo. Tradisyon na nga hinimog tao. Tungod sa hinungdan nga nagpatuo sila nga sila ang iya sa Ginoong Hesukristo, nagpatuo sila nga naa sila'y otoridad sa pagtudlo mahitungod sa pulong sa Dios, unya naa dito sa pundok nga diin gitukod ra pud og tao. Way koneksyon sa ato ang Ginoong Hesukristo. So therefore, tradisyon gihapon na nga hinimog tao. Nya mo ba ni kasagaran ginadawat sa atong mga higala nga mga dili katoliko? Di ba? Kanang mga pastoy ba nga gawa sa simbang katoliko, kanang mao mga tawhana na himugso na tungod sa tradisyon sa tao. Lain pa nga tawag ini nga punto nga magaingon ta nga tradisyon nga hinimo og kini nga gitawag og tao. Kanang nagpatuo og magtudlo og pagtulunan na kung diin ang ilang unang-una dapat ihikot lang sa Biblia. O, mamuto ganyan, na-apil man to sa Biblia lang kaganina. So, tradisyon na nga hinimo og tao. Kanang mga pa-concert, mag-drums, maghimog entertainment sa panahon sa pagsimba, tradisyon na naghihimog tao. Hindi man mo na makonect ka ng ilang pamaaga sa pagsimba. Dili ni mo na makonect dito sa mga apostol. Wala may mga apostol kaniab nga nag-drum set. Wala may mga apostol kaniab nga, sige ha, atong paminawon ang nindot kay nga mga tingog sa ato ang choir niya pagkahuman na didto. Magkanta dayon sila niya, mag-choral dayon sila. Mag-chorus. Choral group, di ba? Wala na sa Biblia. Tradisyon na nagihimog tao. Lain pa, kanang sa ilahang tawag ining simbahan, ang sa Biblia manggod, pag magsimba ang mga tao kaniadto, mag-atubag altar. E nga itong mga higala nga mga dili katoliko, wala na sila mga altar. Ang nasila ito pudyog, bungbong. Bungbong ikurtinahan niya, pagkaman na mga litra, wala sa Biblia. So, apil na sa tradisyon nga hinimog tao. Muna si bisan kinsa nga nasakop ana, dapat mangutanan na mo sa inyong kaugalingon. Uy, tradisyon naman din nga hinimo og tao. Biyaan tani, oy. Nga naman, maka-impirno na sa tuwa. Nga naman, kay kanang maong tao ka ng mga butanga, dili na gikan kang Kristo, kundi gikan ra na sa una-una imagination sa mga founder sa inyong mga sekta. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Samuel II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.